Yan na naman siya. Tugsaw na sad. Tugsaw na sad ang usan. Yan, maabot na sad siyang butas. Patay na sad ni. Awa, mangitag tabang. Oh, tanawan, isod na siyang kuan. Ikatulo na ron kaadlaw. Ano, diri giga siya niagi. Ako sad. What ako ay? Ako ni gapon mo sa jeep. Ang ana-ana nagpapakay kay mo dikit man sa nakumayo ni babae. Oh, di ba? Basa na sad siya. Katulo na ron kaadlaw, basa. Pag una guys, nabasa na siya dito sa pikas na mga area, nabasa na siya dito, perti na mong basa mo na iyahang kuan na inana na kay bubo magud iyahang butas. Patay ka ron. Wa na sad kay medyas ron. Hi guys, this is my vlog, GH Official. Don't forget to like and subscribe. Thanks! Wala na ibasura ang sapa guys kay wala na ibasura ang sapa kay nagbaha. Oh, limpyo. Diri sad pikas. Pikas. Oh, limpyo kayo. Wala na ibasura guys. Pero ambot na nga ni, nag-abot sa babaw. Follow my TikTok. Wala na yung basura oh. Sa pa may punito na mo. Pwede na kayo diri maligo guys. Sapa no. Subscribe my YouTube channel. Thank you. Balik! Wala na may trabaho. Buta, mga army plastic. Oh guys, oh. Karon guys. Puro nagbitaw. Nice loya sa mong kauban guys, oh. Wow. Karon guys, kisay mo challenge sa kong couching. Angel. Uy, kuyawan ko diri day kay nay host day. Oh, baka masiblitan ako day. Wait lang day. Wait day ha. Day, pero mas nindot pa niya akong ipakita ninyo. Guys, oh, tanawa guys. Pak, namaan ni guys. Ay, tubig pa more. No. Oh, what's happening? Labay. Ha, saman? Bato. Bato? Bato gilabay? Guys. Manginom tag tubig sa pa kay wala natin trabaho. Oh. Sa mga likod lang guys. Likod. Kuan. Tinai. Cut. Thanks for watching GH Official. Don't forget to like, share, and subscribe.